Anthony Rhea. Kasikas ni Anthony Rhea. Yo, kasikas ni attorney, atong ipermanente, magsugod alas 6, Monday to Friday, monitor sa FB, updated mo permi sa mga balita, dili mo mauwahi. Samtang kamo na mahaw, kamong tanan matagbaw, kung dano ng mga issue nga inyong ipaminaw, kung doon na mo'y problema, andam siyang maminaw. Ato ni Rigyalon inyong kauban matag adlaw, Bisdak Radio, mauni ang uso, alang kaninyo, andam mo serbisyo, soliran sa Sobo, pangitaan o ayo, ato ni Rigyalon, nagpakaban na kaninyo, kasikas, kasikas, singgit sa mga Sobuanon, kasikas, kasikas, atong paminawon, kasikas, kasikas, maayong tulumanon, kasikas, kasikas, ni ato ni Rigyalon. Kasikas ni Anthony Rhea. Kasikas ni Anthony Rhea. Kining mosunod nga programa ang mga nahonag opinyon nga inyong madungog iyaha lamang sa magsisibya ug walay labot ang istasyon. Oras sa Bisdak Radio, alas 5:19. Kasa ang kahadlok na gibati mo, ipadayag ng kataos mo. Harong sa kinabuhi, maisugon tindog, hangpa imong pagdaog. Sa ngabay tabangin, tagait bili, sa ubos ayaw taon itupod. Kaugalingon dili huna-huna ang pag-iuban, pag-iunom. Sayantang pagpadayon o pagkabi sa tahong
Luzon, Visayas ug Mindanao, kutob sa atong mga abot sa pagsibya. Maayong hapon kanyong tanan. O ginuman sa upat ka suok sa kalibutan nga naminaw nining tulumanon, pagmata, katilingban. Nag-isa na karon kay ang akong partner nga si Chester Abadilla, doon ay importanteng kilakaw. Apan sa dili pa ta magsugod sa atong mga isyo, doon ako'y gamayng ipaambit kayo mga suking tigpaminaw, labi na gyud sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Di ni ato nga fairness dunay mga kumusyon diri gyud sa Bisdak Radio. Okay? Ang una gyud nag-view nato karon kani atong tulumanon pagmata katilingban si Ramon Dungog. Maayong hapon kanimo. Hello sir, maayong hapon. May isang hapon Ramon Dungog. Ingon man ni Christian Leonardo ang nag-view karon nini nga tulumanon pagmata katilingban. Ingon ni Aldrin Almarin og si Cha Lopez. Okay. Mga kaigsunan, mga suking tigpaminaw o viewers dining tulumanon, tuguti ako nga doon ako'y ipaambit kaninyo kay niadto nga Biyernes paghuman jud sa among programa diri dunay nabalik na sadto nga kaniadto dunay kuan niya karon murag nagkagrabe ni nga okay lang ta to nga kini nga naigo sa atong komentaryo nga mokiha sila apan niya atong Biyernes dunay motor nga nag-atang ka mo dire, duha ka motor og tulo ka tawo ang nagsakay og niya ang ako gi-interview niya atong usas nakasaksi diri usa ka empleyado diri sa Bisdak Radio. Ako kining empley aron may ibaw-an gyud sa tanan kung unsa ang binuhatan ni ining atong maigo sa atong komentaryo nga kining akong gibasihan din kuan ra ni base la ni sa mga isyu nga gidulot dining tulumanon pagmata katilingban. Mao ni nga ako ning i-play okay. Sa manila kuan. Unsa may nahitabo atong motor nga nag-itom nga nagsakay motor nagdagbuyot gibutang sa kaganing sa motor niya ang buyot nga kuan nga gitay sa pag-abot ni mahimong to nakita ang pagkang tao nga nag-itom o jacket ng motor. Oo, nakita na ko na kuan ba ang pagkanan niya pag pagkanan niyo paglarga na niyo wa mo magdungan siya is kamoy naguna. Sunod na yun siya nilakaw din siya pagwagtang niyo. Isundan niya itong motor. Nangutan na pa siya nako na pasa nangutan na pa siya nako na kaila kang heroin ibarita igagaw na nangita mga heroin hisok kinisok lang ibang mangutan naman juga igagaw may heroin murag wala ang panagtuyo dito mo ba yun siya o dapat kung igagaw sa heroin dili dapat siya masuko mutubag siya tarong ba tabag siya tarong dili yung kinasuko pag man isibat o padagan gisundan mo. Ato, pag-abot ni Rode, ang utana ko ro kinsa to. Ako ginana ang utana o kinsa to. O kung ginana igagang Erwin, ngon ako gingon na isa igagang hiro ako kabalo. Si Rode, iya utang gokdon. Ako ay ang gokdon wa igagang to Erwin. O nitawag din mo nitawag din sa nimo. Dali din to dire si kuan dayon si Rode tangkawan. Ni sumbong na to siya na ay dang buyot nagmotor ito nagigikuan mo nini pa nagpalukusog dagan niya gisundan mo orto Mo to ang kuan ni Chikikik nga iyang nakita itong mao nga kaganing nagmotor nga tao nga nangita ni Erwin pangikuan ang tuyo ato kami nga ako si
Chester Abadilla kami duha mo gipagkuan na to kung tumong ug tuyo ato. Mao to mga kaigsunan akong gipli aga nahitabo ni atong Bernis nga kining atong maigo sa atong komentaryo nga dili makaagwanta kung sila komentaryohan nga ang ilang binuhatan ang among gisibya dinhi base sa binuhatan ni ining usa ka politiko nga mayor dinha sa Lapu-Lapu. Ay nako man tuog mukiha lang. Kay nagbahad banto nga mukiha. Naunsa ba? Nga niadtong Bernes paghuman sa among programa, dunay usa ka tawo nga nagmotor, doon na pay kauban sa unahan, duha to ka motor ug ang duha nag-angkas. Nag-jacket og itom nya nagginugdanay mi ngadto padung sa gawas padung sa simbahan diri sa Guadalupe. Mao na nga ang kaniadto nga panahon pila na mukabat na sa moabot na sa duha ka tuig nga kining komentarista nining Mayor Ahok Chan ahong diha sa dakbayan sa Lapu-Lapu nga nagsige nig panaot sa mga radasa. Gani ang mga radasa wa gyud mo sukli sa mga binuhatan ni ining mga komentarista ni ining mayor diha sa dakbayan sa Lapu-Lapu. O karon nga ni ami diri nagtubag mi sa mga isyu nga gidulot diri sa among tulonon pagmata katilingban. Dili makagwanta. Dunay mga armado mga tao nga moarilan diri namo aron sa pagpangharas. Mao nay dili maayo. Kriminal o utok. Ngano di magka magpinarehas? Ngano di magka magkiga 50-50 ang laban? Doon na kay mga komentarista gali daghana sila. Unya nganong imo mga ikasakit kining among mga gibuhian kining among tulmanon nga doon naman may mga dokumento o kasagaran usab ang oponganon maoy naghatag niining mga impormasyon nga among gihatagan sa pagtagad niining talmanon pagmata katilingban. Dili makaangayon kining gibuhat niini nga mayor sa dakbayan sa Lapu-Lapu nga dili siya makaagwanta og mga batikos sa iyang binuhatan. Ngano masag nagbuhat ka mag-ingon yan? Nganong imo mang gilimbungan ang uponganon nga dili ka man di makaagwanta kung dunay mangumentaryo nimo. Palijagi mo na namo nga ang kanang imo mga komentarisya o mga komentarista imo nang patubagon ni ining among giisyu nimo. Dokumento man kini. Gani ang uponganon maoy naghatag ni ining mao nga mga dokumento karon nga among gisaysay dinhi sa among tulmanon pagmata katilingban. Yay mensahe ay Mayor Ahok tagulilong og proyekto dias dakbayan sa mga Lapu-Lapu. Matag adlaw nga tanan dili kami magkinahanglan pa manguykoy og kasayuran bahin nimo kun dili ang upungano na nga nasayod sa imong binuhatan diha maoy muhatag kanamo og mga impormasyon sa mga gipambuhat nimo diha gikan pa niadtong paglingkod nimo isip mayor dinha sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Ako ni basahon. Mga sirs, awa di akong partner, ako ra usa karon. Kay gibati to og tumang kahadlok niadtong Bernes nga nananghid to siya og duha ka adlaw nga dili lang usa siya mo uban kanako. Kay gibati niya ang kahadlok niadtong Bernes nga naginugdanay mi. Gamay na lang ang komosyon nga duna unta to'y dugoon nga mahitabo diri sa Guadalupe. Ako na yung basahon. Mga sir, good afternoon.
pagkakurakot yun aning mayor karon nga wa gyud mahadlok kay pagkaklaro man gud ining ilang gipangbuhat nga mga anomalies. Hilabi na sa procurement process nila sa goods nga puro iya nga favorite supplier nga si Charlie Slim ragsigi og padaugon og ang iyang PR sa mills nga 50.0M nga gibiding si Charlie Slim ang gipadaog. Pero ang nag-supply ang iyang uncle nga kana si Normer Kirante. Igsuon siyang mama nga kapitan sa barko. Mao na ang ilang negosyo sukad pa sa pagpandemic. Mao ni ilang pack mills nga nagbagulbol ang mga gipang-quarantine kay nagbalik-balik ang sudan nga hotdog ra unya mahal ang presyo. Ha? Paminaw, Mayor Ahok Tagulilong. Ha? Mahal ang presyo sa hotdog. Maunang naay mga patients dili ibutang sa building nga gihimo sa DPWH isolation facilities. Kay adto ra gyud sa Hopes Dome or sa city nga isolation facilities para ang kanang iyang uncle ang makasupply sa pagkaon sama sa mga patients. Ilang gimonopolize ang tanan. Parihas na sa iyang apil sa payroll ang iyang mga aunties o uncles hasta ang mga cousins ni Ahong. Mao na ang daghan o ghost employee. Ang kuwang na lang sa payroll ang ilang mga iro o iring nga wa maapil sa payroll. Kada gani ang mga guards ni John Alporque sa ilang bahay, puros man naa sa payroll sa City Hall. Ha? Paminaw mo ha? Upunganon nga ang kana kunong mga bodyguard ni John Alporque payroll sa diay kana sa City Hall. Kay nakita nako diha pa ko nagtrabaho sa mayor's office kay nakailaman ko ana nga gibutang sa ilang John Alporque. Ha? Pero bisag unsaon pa ni Ahong og hatag og pabor anang way buot nga Marciano Alporque Jr. dili gyud kana makadaog inigdagan sa city councilor tungod sa mga baboy og batasan kanang ilang pamilya diha sa barangay Buaya. Mao nang dili gyud na siya makadaog diha sa ilang barangay. Unya nang ambisyon pagyud sa city. Nasuhito gyud ko anak nila kay nakahatod bang ko anak diha sa ilaha og mga papilis. Daghan sab ko og mga kaila o parinti diha sa ilang barangay. Mao gyud na ang tinuod. Tagapaho sab ko, mao nang gipatrabaho ko ni Mayor, pero nakabantay ko karon sa tanan nilang mga binuhatan dili man maayo o kaming mga job order nga gi-assign sa BMO dugay pa kayo ang sweldo o paamuton pa mi nila para naay ilang trabahoon nga project kanunay sa barangay. Ha? Mao ni ang mensahe. Ha? Mayor Ahok Tagulilong nga nagyaka karon diha sa dakbayan sa Lapu-Lapu nga utok pulbura. Ha? Nganong ingon man kaniya na og utok, Mayor? Nganong di ka man magkigparihas og laban nga unta kanang imo mga komentarista dugay na kay na matag-adlaw nga tanan ilang sumsuman ang mga radasa. Ang pamilyang radasa lakip na ang ilang personal iyang pakauwawan sa imong
mga komentarista. Wa joy mga komentarista gay gani, ha? Kami pa ang nagdepinsa o mi duyog sa katawhang oponganon sa imong gipamuhat dinha sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Dili ka man di gusto nga dunay mo batikos nimo sa hiwi nimong binuhatan, labi na gyud ang panudlanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu, maoy imong gikaw-kaw. Unya masuko ka, ha? Ug dunay mangomentaryo nimo. Unsa man kang klasiyas pagkatao. Ha? Tinuod ba gyud nga bitin ka og kinaiya? Kay kanang mga radasa imo gud ang gibudhian. Ha? Gihimo kang gipaeskwela kas mga radasa, gipatrabaho kas mga radasa, unya karon imo pang gitukob ang mga radasa ug karon dunay mo mangomentaryo nimo kay dili maayo ang imong gipamhimo, masuko ka. Ha? Diya pagoy daghan mga isyu. Ha? Naagyo di ay anomalya sa SAP diya sa DSWD Lapu-Lapu City Hall. Kay nawa ang computer nga gibutangan sa tanang mga recipients sa ayuda. Gituyok gyud og hanaw ang computer aron dili sila masakpan. Mao nga naay kasong giatubang karon ang head sa DSWD nga si Abet Quezon. Ha? Gisugo gyud ni ahok ang konsan ang tagulilong og proyekto diha sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Mao na, dili ni akong tumo Mayor Ahok tagulilong og apelyido Utok Pulbura. Mensahe kini sa lumad upunganon nga wa makasabot sa imong pagpadagan diha gani mga empleyado sila diha sa City Hall nga wa makaako sa pagtan-aw o sa pagpaminaw sa imong mga binuhatan dinha sa pagpadagan nimo sa City Hall sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Ha? Wa gibisigahan ni Mayor Ahok ang pagkawa sa computer, gituyo gyud siguro niya pagkuha ang computer aron way ebidensya. Ha? Mensahe kini sa dakbayan sa Lapu-Lapu nga nakakita sa imong mga hiwing binuhatan diha, sa imong korupsyon dinha sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Mayor Ahok tagulilong Utok Pulbura. Ha? Niya pagyud ay. Pero miingon ang kampo, ha? Nga dunag yun kuno kini anomalya ni adtong paglingkod niya dinha ni adto pang eleksyon. Ni adtong 2019 eleksyon. Nasayop di ay mi kay duna may to'y mensahe dinhe nga mibayad og 50 million sa Comelec kini si Mayor Ahong ni adtong 2019 eleksyon. Apan di ay dili di ay 50 million kundi 100 million di ay. Ha? Di ay mensahe Mayor Ahong nga maong nahimo kang mayor des dakbayan sa Lapu-Lapu kay sakto gito giingon sa katawhan sa dakbayan sa Lapu-Lapu nga sa gayon niya itong panahon nga election campaign period time nga si Boy Radasa kung muanha sa kabarangayan mapuno ang gym kung muanha si Boy Radasa og ikaw Mayor Ahok muanha kas kabarangayan may nilag na ipito
nga buduyog sa imong krusada. Nya nganong nahimo kang mayor tungod di ay kay mibayad ka sa kumilik og 100 million. Ang unang gibayad nila mao ang 30 milyones. Sunod ang 20 milyones. Og napay 50 nga gibalance mao nga sud sa 7 ka buwan na bayran ang 50 milyones ang pangutana. Kinsa may nagbayad sa balance? Ha? Maunay pangutana. Ha? Ingon di ana ang imong binuhatan karon na niguro ka aron mahimo kang mayor des dakbayan sa Lapu-Lapu kay matud pa sa nakaila nimo nga sa kapitan pa ka dinha sa barangay Paho na bangkaruta na ang imong negosyo. Mayor Ahok ang kunsyan. Na bangkaruta ang imong negosyo nga gusto. Ha? Unya, napili ka pagkamayor, pinaagi sa tikas masin. Klaro, ug tataw kaayo. Ha? Nga dungan sa pandemic, nagpalit ka og building. Diha, diod, dool sa barangay hall, kung wa ko masayop, matod pa sa upunganon. Nga naa, sa barat bang gayod sa barangay hall ang building nga imong gipalit dungan sa pandemic. Unya karon do na pa koy naibaw-an nga ikaw ang imong kampo karon ng lista na og mga botante bisan wa pay file og COC karon pa nga Oktubre. Mayor Ahok ang filing of candidacy. Apan ikaw matud pa sa lumad upunganon ng lista ka na og mga botante. Kana sa imong pagpaniguro nga masublian ka. Og nangandoy pagyud ka nga sud sa tulo ka termino ang imong gipangandoy nga mahimo kang mayor dinha. Apan ang upunganon karon nasayod na sa imong mga binuhatan. Mayor Otok Pulbura. Ha? Si Michael Anyabisa na message, mayong hapon ni mo Sir Jire. Og si Alberto Malingin, Sir Jire, mayong hapon sa diha. Og si Analo Ramirez Baculad, mayong hapon sirs. Og si Vinet Soronio, mayong hapon mga sirs from Buaya Wild Cruise. Ha? Og si Pilma Andalis, mas daghan pagyud og project si Mampas nga mas gamay ra ang budget sa congressman kaysa budget sa mayor. Nahurot ang kwarta sa Lapu-Lapu, gipalit og mansyon, sakyanan og yate. Ha? Tiyaw man na, ha? Mayor Ahok tagulilong og proyekto. Ha? Mensahe kini sa dakbayan sa Lapu-Lapu nga nasayod sa imong binuhatan. Mas daghan pra og project si Congresswoman Pasradasa nga gamay ra og budget kaysa budget sa mayor's office. Unya nahurot ang kwarta sa Lapu-Lapu kay gipalit man din nimo og mansyon, sakyanan og kanang bulletproof nimo nga sakyanan nga tulo ka buok, gidonate man na ngadtong pag-adlaw nimo, gihatag man na sa mga kontraktor nga imong paborito. Si Franklin Ong o kana si Charlie Slim. Maunay nagdonate niya ng bulletproof nga munay mugawas ka na des imong panimay, mura ka musong o gubat, daghan kayo ka og mga bodyguard nga mo escort nimo. Utok Pulbura nga mayor des dakbayan sa Lapu-Lapu. Ha? Nganong nga imo pamanggirbe nga daginuton. Nga kining amo gibuhat dinhi. Nagtubag lang mi sa mga isyo
nga gidulot diri sa among tulumanon og kanang pagtubag sa imong mga komentarista nga magdaot sa mga radasa. Ang mga radasa gikan sa pagsugod paglingkod ni Kongresuman para sa Dasa og ikaw sa Mayor des Dakbayan sa Lapu-Lapu, wa may kaso ang mga radasa. Samtang ikaw nabulit ang imong administrasyon sa mga korupsyon nga imong gipambuhat karon. Unya paarian paminimo og mga armadong mga tao. Ha? Tinuod yun ay. Tinuod yun ang sulti sa upunganon nga ikaw bitin ka. Liwat ka ni anang amo nang imong motibo karon kanang naagi usab ba na nimo nga signatures mga radasa kaniadto ang nindot nga talan-awon kaniadto sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ug karon giusab nimo. Ha? Muna ko gingon nga kanang nagwagwaw nga kuan dia susama sa kinamangan sa usa ka bitin. Ha? Sama sa usa ka bitin ang nagdagan nga nagkamang paingon didto sa City Hall. Mao na sobra ang imong gibuhat. Gani ang bugas nga imong gihatag ni adtong panahon sa pag-lockdown, wa pa man gani ka makaliquidate niya na. Imong gipaburot ang presyo. Naay presyo nga 2,400 og naasay 2,600. Og ang tinuod nga presyo nini 950 og dunay 1,050. Ya karon magpakalimpyo ka, masuko ka kung dunay mga komentarista nga muyagyag sa imong gipambuhat diha sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Kining amo, kining ako karon gisulti din Nagbasa lang ko sa mga mensahe sibo sa imong binuhatan, Mayor Tagulilong. Dili ko parihas niya ng imong mga komentarista nga hilabihan makabuhat-buhat og mga isyu aron lang makapadaot sa ilang isig kataw. Ha? Sama sa imong gibuhat ni Ili tumulak Puntanusa. Nga si Tico Soronio, mao ang tinuod nga nangwarta sa sementeryo des Barangay Gunob, ang komunal nga sementeryo. Nga kana si Tico Soronio mangayo og 12,000 matag dunay patay at niya tong panahon nga lockdown pa, magayo kini og 12,000 kung dunay mamatay ilubong diha. Sa imong sigig pagpangwarta o giimbestigahan si Tico Soronio, gipahid gadto ni Ili tumulak Puntanusa. Ha? Nang hunaw si Tico Soronio nga imong sakop, imong tao, kaalyado sa politika. Gipayla ninyo og kaso si Ili. Inusinti ang kapitan sa Barangay Gunob sa ngawa niya mabuhat, inyong gipailan og kaso. O mato nga giubanan ni ining konsehal nga si Popo Amores, kini si Luz Amudja og kana si Tikboy. Og napay usa nga nagpasilong kuno karon ni konsehal Tikboy kana si Manuel Bascon, ha? Nga kanhi barangay sekretary dias Barangay Gunob nga hilabihan usab, ha,
nakabato og mga dili mayong mga isyu pagpakauaw gadto sa barangay kapitan kay di ay imong leader kana si Manny Pascon. Daghan dili lang sa barangay Gunog nga imong gigukod kay wa mutapon diha sa imong poder. Lakip na ngadto sa barangay kapitan sa barangay Mactan nga si Ibaristo Tata Dihayko ang barangay kapitan diya sa barangay Mactan diin imong gigukod. Imong gipasiradan ang iyang mga negosyo. Imong gisiradan ang iyang negosyo nga tubigan. Imong gipasiradan ang iyang negosyo nga tubigan. Unya, ang iyang tindahan nga gamay kay mao na to iya unta nga kalingawan, imo pagyud untang pasiradan. Unsa makang mata nga mao ba nay mayor nga magpakabana, maluoy sa upunganon nga ginihanglan og panabang nga imo manggigukod ang tinuod nga upunganon nga ang mga trabahante dinha sa City Hall imo mang ipanlabay gani. Ang tinuod nga imong mga pinangga, ang imong mga ghost employee gamatod pa ang iring og iro na lang ang wa sa payroll sa City Hall nga ghost employee. Ang tanan nimong iyaan, uyuan, mga paryente, payroll diya sa City Hall, Mayor Ahok. Tagulilong og proyekto. Ghost employee, wa magtrabaho og nagdawatan og sweldo 15 og 30. Ingon ba ni ana? Ang usa ka public official nga nagpapili pagkamayor aron hiposon o budgeton alagaran ang upunganon. Karon unsa may imong gibuhat? Nahanaw ang 2.7 billion sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Na ako'y dokumento anak, Mayor. Mayor, pulbura og utok. Na ako'y dokumento anak. 2.7 billion unya na konsensya ka, gibinlan nimo og 1.9 million. Ug wa pa ka matagbaw, nagpaamot pa ka sa mga negosyante alang sa ospital sa Karahay. Nahuman na ang piswan. Imong gipausab kay dunay koreksyon diin ang imong suod nga paboritong mga kontraktor si Charles Lim mo imong gipatrabaho. Unya nakahipos ka sa amot sa mga negosyante og 800 milyones kay 850 milyones man to og ang 50 milyones imo mang gipa-audit sa kuha. Hilig kay kagapaw-hapaw Mayor Ahok, tagulilong og proyekto. Mauna ang imong gibuhat nga pagpanglupig, pagpanglimbong sa mga upunganon. Naami mga dokumento anak. Kay biingon man to ka mukiha. Ting nasayod ka nga naami dokumento, mauna nga niadtong Biyernes gipaarian mining mga armadong mga tao. Kapandi ko mahadlok kay nasayod ko ang kamatuoran, maogi mo patigbabaw kay dinhi sa ibabaw sa kalibutan way dautan nga mobarog. Ang katarong mo'y mo patigbabaw og ikaw
hiwi man ang imong binuhatan, pagpangurakot man sa dakbayan sa Lapu-Lapu ang imong gipambuhat, mao nay ako nga gipasikaran nga ang katarong maogi mudaog, dili ang mga dautan. Mayor Ahok ang kunsyan. Ha? Maunay akong gibarugan karon nga akong ikapataas ang akong agtang gumikan kay wa ko manglimbong sa akong isig katao, dili parehas nimo ang tibuok upunganon imong giilad, imong gilimbungan, dili lang kay nahanaw ang kwarta sa panudlanan, imo pag yun silang gilingla sa imong bayanihan project. Bayanihan project. Nga ang simento, murag lugaw, way kabilya, nipis pa kayong simento, og ang mga bus o graba, gidunit kini sa mga tracking nga muso dias dakbayan sa Lapu-Lapu. Ha? Si Jandil Agosto, buok. Mayong hapon, sir. Keep safe always. Okay, si Jules Sebastian II, sakto gyud ka. Ibalik si Mayor Paz Radasa. Una, upunganon. Maghiusa kita karong umaabot 2022. Maghugpong kita. Kay nang ambisyon ra ba kini si Mayor Ahok Tagulilong nga kinahanglan iyang hutdon ang tulo ka termino. Unsa iyang gibuhat karon? Nang lista na matud pa sa tinubda nga nagpada dinhi sa akong tulmanon pagmata katilingban. Nang lista na og mga butante aron mahanay na ang iyang kamada sa politika karong 2022. Mao na nga nahigmata ang upunganon ni ining plano ni Mayor Tagulilong. Ha? Nahigmata ang upunganon ni ining plano ni Mayor Tagulilong og proyekto diha sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Ha? Sobra ra ang imong gibuhat. Ang upunganon imong giilad, ang upunganon imong gigukod, ang upunganon imong gilingla. Ato pagbalikan dito sa Barangay Ibo, ha? Katong imong sagsakop dito nga si Jaime Quezon nga imo usang sakop, kusog kay kang mangdimulis din ha, nya tay sakop nimos Barangay Ibo, naghimog establishmento at bangyod sa Barangay Hall, gani demolition order nga giisyo ni Barangay Captain Mirijin Kahilog, girefuse to sign niya ng Jaime Quezon. Kay wa siya mahadlok, way nakaguba, kay naa ang imungan gipanghambog niya ng Jaime Quezon. Ikaduhang demolition order nga giisyo gyud diha sa City Hall sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Usa ka abogado ang miserve sa demolition order dito sa Barangay Ibo, wa gyapon makaguba kay si Jaime Quezon mibarog nga imong tao, imong leader sa Barangay Ibo. Mauna nga wa in taon makaguba ang demolition order og hangtod karon naa pa ang vulcanizing shop o gihimong Pinoy-anan niya ng Jaime Quezon nga agyon atbang sa Barangay Hall sa Barangay Ibo, dakbayan sa Lapu-Lapu. Ha? Mayor Ahok ang kunsyan. Atong oras sa Bisdak Radio, ala 6:02 na sa kagabion, sa dili pa ta mo padayon sa atong isyo, ato usab kining ihatag ang sponsors ni atong tulmanon. Siraw Pictorial Garden nga giduma kini ni Roger Archival Buntuyan sa Siraw, Cebu City. Ang Siraw Pictorial Garden abli kini alas 7 sa buntag hangtod na sa alas 10 sa gabi
sa adlawng Lunes hangtod sa adlawng Biyernes ug sa adlawng Sabado ug Domingo ang Sirao Pictorial Garden abli kini alas 7 sa buntag hangtod na sa alas 12 ng gabi. Gipalapdan ang serbisyo sa Sirao Pictorial Garden nga giduma kini ni Roger Archibald Buntoyan aron sa ingon ang ato mga kaigsuonan nga buot mo adto sa Sirao Pictorial Garden makaskita gyud kini sa anindot nga talan-ahon sa Sirao Pictorial Garden. Montenegro Skin Clinic o yung man ni Cha Lopez nga distributor sa Singular Products. Dundee Engineering and Construction Services sa Cordoba, Cebu, owned and managed by Mr. Dundee Estenioso. Barangay Captain Tata Ibaristo, Dihayko, Barangay Captain sa Mactan, Lapu-Lapu City, ang umaabot nato nga City Councilor, ang maabtik nga Barangay Kapitan sa Barangay Mactan, Tata Dihayko. Mactan Phone Shop, Honorable Lorna Surunyo, Barangay Captain sa Lapu-Lapu City. Honorable Mary Jean Kahilog, Barangay Captain sa Ibu, Lapu-Lapu City. O Honorable Arcelito Titing Piho, Barangay Captain sa Kalawisan, Lapu-Lapu City. Isay Heavy Equipment Maintenance and Rental sa Puroknangka, Kabangkalan, Hubay, Liliwan, Cebu, owned and managed by Angelito Cobelo. Dion Motor Traders sa San Siangco Street, Cebu City, owned and managed by Juni Kabatingan. Ang Dion Motor Traders lugar kini sa buhatan sa Konsolasyon, Compostela ug sa Danau City nga giduma ni Juni Kabatingan. Honorable Edie Capunada, Barangay Captain sa Sirao, Cebu City, ug ni Attorney Floro Casas, City Administrator sa Cebu City, ug atong malantip ka mayor sa Dakbayan sa Sugbo nga si Mayor Edgardo Lavilla. Sa di pa ko mo padayon ako sa ning basahon si Alberto Malingin, napay style nila sir nga kung magparehistro ka bisan schedule nimo sa Kumilik, pangutan-on ka kung ahong baka inigsud nimo sa City Hall. Mauna, maunay reklamo diri, usas mga reklamo diri nga taga Barangay Buaya, mga batanon nga magparehistro na dinha sa Kumilik nga naa diha na imutang sa City Hall, Kumilik sa Lapu-Lapu City. Nga ang mga batanon gipangutana sa mga sakop nining Mayor Ahok nga kinsa mo, radasa mo o ahong mo. Ang mga batanon wa katingog, bisag schedule na nila sa ilang pagparehistro gipagawas. Maunay klase sa pagpaniguro aron ikaw masublian ka sa pagkamayor des Dakbayan sa Lapu-Lapu, diin ang mga tao nga magparehistro din imo nang screenundaan sa dili pa marehistro. Maunay klase sa pagpanikas, klase sa korupsyon, kay ang tanang korupsyon dinas Dakbayan sa Lapu-Lapu gisuglan na nimo Mayor Tagulilong Ahok Chan. Tiaw mo na ang magparehistro, pangutan-on na nimo asa ka, radasa ka o ahong. O di og radasa di pasudlon. Maunay klase sa pagpanikas. Pagpaniguro ang imong gibuhat, Mayor Ahok, Tagulilong ang Konchan. Og si Socrates Gomez Dongog, mayong hapon, sir. Og si Socrates, okay, padayon. Shout out ko ni Jemel Batukan nga naminaw nimo karon. Og si Duchess Tumulak, keep safe all. Og si Jamig sa GCAM, mayong hapon, sir. Mao na ang upunganon. Ang tiyor upunganon, ang lumad upunganon, mao'y usa, or ang kinabag-ang upunganon karon, Mayor Otok Pulbura, Tagulilong og proyekto. Nasayod na sa imong binuhatan. Ay daghan kay misay mo na kung giingon nga ako wa nako. Magnguy-koy pa og kasayuran alang nimo. Kung dili matag-adlaw nga tanan sa dayon namong lingkod dinhe
sa among programa dunay daghan nga mga isyu nga moabot dinhi, mga binuhatan nga dili matarong, mga korupsyon nga imong gibuhat dinha sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Nga wa mabuhat sa mga radasa kaniadto. Tinuod bitaw nang giingon sa imo mga komentarista nga sud sa 18 ka tuig pamunuan sa mga radasa dias dakbayan sa Lapu-Lapu. Tinuod na 18 ka tuig ang mga radasa nga naglingkod dias dakbayan sa Lapu-Lapu, apan tinarong ang ilang gibuhat, nagpundo sila og daghang sapi alang sa upunganon, apan imo lang gikuha sud dulan sa 2 ka tuig nimong paglingkod dina isip mayor dias dakbayan sa Lapu-Lapu. Mao nay imong gibuhat, Mayor Tagulilong, si Flor Albaring. Maayong kilom-kilom, sir. Buanga wa gyud ko kasugod kay gikan mi nga nagikan mi nangaligog dagat, og shoot out gihapon ko sa akong ninong nga si Papa Tata Dihayko. Okay. Si Tata Dihayko di ay mo iyang ninong buotang kapitan dias barangay Mactan nga gikukod usab. Hilabihan na kapanggukod ni ining Mayor Tagulilong og proyekto. Usa ni Tata Dihayko ang kapitan dias barangay Mactan nga gigukod ni ining Mayor nga naglingkod karon dias dakbayan sa Lapu-Lapu. Nga ang iyang nagdayeg kaniya kanaraging iya mga ghost employee. Daghan kayo mga ghost employee unya ang kasagaran nga mga department head ya taga-dakbayan sa Sugbo og ang mga nanagda kinig mga ghost employee og siya usab ang mga ghost employee nga nagpirol sa mayor's office, iyang iyaan, iyang uyuan, mga parente og unsa pa dinha nga matod pas nagpada og suwat dire nga ang iyan lang iring og iro nga wa mabutang sa payroll nga ghost employee des dakbayan sa Lapu-Lapu. Okay, si Zeus Sebastian Desikan, shout out ko sa Market Operation Division from Cebu City. Okay. Mga Paskuhan ni mga sakop din ni Kon nga Irving ang atong maabtik usab nga si Irving Cabales ang atong market administrator nga maayong muda sa iyang mga tao, lakip na hanay na kayo karon ang carbon area gumikan kay sa maayong pagkaduma ni ining Irving Cabales. Okay. Mao ni nga ang usasad sa mga denied ni Mayor Edgardo Lavilla nga maog yun na ning kamot nga ang carbon mahanay na o karong pila katuig munindot na unya kanang carbon kay naaman ang magsugod naman unya kanang proyekto sa Megawide nga maoy mo panindot sa carbon nga daghan na kayong mga mayor nga miagis dakbayan sa Sugbo, si Mayor Edgardo Lavilla lang ang nakahimo sa pagpanindot sa carbon. O si Socrates Dungog, shoot out si Socrates Gomez Dungog, shoot out sabko ni Jassel Sir, ang pinakagwapo sa Timpulok. Diya pa ni sumpay Timpulok, diretso gihapon mi. Kana kamo nga upunganon maghugpong gyud kita karon nga 2022 kay kanang mayor din sa akong nahibaw-an dire nagsugod na kuno nagpagpanglista sa mga tao din bisag wa pa gitugot sa atong balaod ang pagfile og COC apan kanang mayor din naniguro na
nang lista na kuno sa iyang mga botante pagkatikasan gyud nga klase sa pagkamayor. Og si Nick Polyex, idol, mayong hapon, shoot out ko sa Bukid-Bukid, Pahak, Lapu-Lapu City. Naminaw mi karon, idol, solid radasa. Okay, salamat, ha. Ato gyud kana nga hiusahan atong bantayan kanang mga binuhatan ni anang mayor karon dias dakbayan sa Lapu-Lapu nga nagtinguha na nga masublian siya karong 2022. Gani gibuhat na niya ang iyang mga strategy sa politika aron siya masublian. Na mo na bantayan ninyo kamong sang upunganon ay mo palingla niya ng iyang mga lista-lista karon kay aron ang inyong iya na kanang gamiton alang sa iyang politikanhong interes aron masublian siya. Muna nga ato na kanang bantayan kay nasayod na kita kung unsa ayang gibuhat ni adtong 2019 aron nga nahimo siyang mayor karon dias dakbayan sa Lapu-Lapu. Ha? Mibayad na og 100 million. Muna nga kita dili ta magpadaog, dili bantayan gayud nato ang atong katungod, ang atong butos nga dili makawat ni anang mayor nga naniguro na, nga siya gyapon kuno ang mulingkod nga mayor dias dakbayan sa Lapu-Lapu karong 2022. Apan magmata kamong upunganon, solid upunganon, pure nga upunganon nga kana mayor karon dinha wa na magtan-aw sa kayuhan sa dakbayan kundili ang iyang kaugalingon maoy gihuna-huna ni ana gani, ha, panahon pa sa pandemic nagpalit man nagmansyon, nagbuhat pa og yachts, hapit na mahuman, nagpalit pa ng yuta didto sa Cordoba, ha, maunang klase sa tao nga di nagyud angay nga mulingkod pa diha aron dili mabangkaruta ang dakbayan sa Lapu-Lapu kay konsublian pa kana hangtod nga mapurdoy na musukarap ang dakbayan sa Lapu-Lapu kay ang kwarta adto na ni anang naglingkod karon nga mayor dias dakbayan sa Lapu-Lapu. Ha? Mao na mga kaigsunan upunganon nga maghiusa kita kay usbon ko ang congresswoman karon dinha way hunong ang iyang paghatag og mga ayuda sa kaislahan og diha sa Minlan ang tanan gihatagan, mabata, mas senior citizen gialagaran o kanang mayor gani ang senior citizen nga iyang pasaligan nga hatagan og 5,000 matag birthday wa gyud kini natuman. Ha? Maunay usa sa ilad nga iyang gibuhat nga dili sama kaniadto nga si Congresswoman Pastrana pa ang mayor des dakbayan sa Lapu-Lapu nga matag birthday sa senior citizen dunay financial assistance nga madawat, duna pagyikik nga madawat ang senior citizen nga hangtod karon gitinguha sa mga senior dihas dakbayan sa Lapu-Lapu nga nakalimtan na. Ha? Ang mga saad ni anang mayor nga wa gyoy natuman og duna pay mga proyekto nga dili makita. Ha? Mauna nga maghiusa gayud kamo diha, ayaw gyud mo palingla ni anang mga gibuhat nga pagpakaron ingnon ni anang mayor sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Ha? Ato kita maghigmata na kita. Si Congresswoman Pastrana matag barangay nga tanan gani murag nalibot na ang tanang barangay, ang 30 ka barangay diha sa dakbayan sa Lapu-Lapu
nakadawat na ang tanan og mga hinabang financial assistance pinaagi sa tupad sa Duli 7 nga gibadgetan sa Congress pinaagi ni Congresswoman Pasa Dasa. Ang 30 ka barangay dias Dakbayan sa Lapu-Lapu nakadawat na ang tanan, nalibot na ang tanang barangay ni Congresswoman Pasa Dasa aron sa ingon pagserbisyo nga tinud-anay dias Dakbayan sa Lapu-Lapu. Dili parehas ni anang mayor nga nagpunay na lang og TikTok, sige kuyog-kuyog ni anang iyang mga kameraman aron siya ilhon og daygon nga dunay gibuhat dinha sa Dakbayan. Apan igo lang kining mag-TikTok, sayaw-sayaw, lipaton ang upunganon. Mao na nga dili gyud kita ngandoy pa ni anang klase sa sinerbisyuhan nga ang iyang kaugalingon mo igilantaw din ang nabulahan ang iyang kaparintihan, iyang mga uyuan, iyaan og mga suod nga higala maoray nabulahan og ang kinabag-an nga upunganon nag-antos sa tumang kalisod kay wa gyoy proyekto nga miabot sa tagsa-tagsa nila kapanimay dias Dakbayan sa Lapu-Lapu. Hilabi na gyud nga karong panahon na nga pandemic hilabihan kalisod way gitabang ang kanang mayor dinas Dakbayan sa Lapu-Lapu. Dako kayo og budget ang Dakbayan sa Lapu-Lapu. 5 billion a year. Nya wag kay makita nga proyekto. Budget lang nas mayor's office 5 billion a year. Unya unsay inyo nakita din ay naaman ang iyang personal kanang mansyon, kanang yachts, o kanang iyang mga mahalon nga butang nga naa iyang gipahimuslan karon. Mao na nabalikon ko mga kaigsuonan karon nga umaabot 2022 maghiusa kita atong bantayan kanang iyang mga lanses sa politika diin karon panahona ng lista na. Naniguro na ang Mayor Tagulilong dias Dakbayan sa Lapu-Lapu nga matod pa ganang lista na og mga butante alang sa 2022 eleksyon. Muna nga ayaw gid kamo pagpalingla din Siguro og tan-awan ninyo ang tao nga naghatag yun ninyo og tinud-anay nga serbisyo si Congresswoman Paz Ladasa maog yun na'y ibutang sa inyong kasing-kasing ayaw yun mo pagpalipat sa mga lingla ni anang Tagulilo nga mayor dias Dakbayan sa Lapu-Lapu. Kay kung tinuod pa nang nagserbisyo din kamo mabulahan mo kay hilabihan ka na kong budget sa mayor's office. Unya wa gyud kahatag og mga hinabang alang sa nagkalisod-lisod nga upunganon niining panahon sa pandemic nga hilabihan kalisod sa pagpangita og pangwarta labi na gyud sa panginahanglan nato sa pagkaon adlaw-adlaw nga tanan. Tan-awan ninyo ang gibuhat ni Congresswoman Paz Ladasa nga didto sa kaislahan nga karon nga naglisod ang tubig, ang Congresswoman nagpadaog tubig sa kaislahan aron ang kaislahan makainom kini og tubig og dili mga matay. Kanang mayor diha miadto usab og kaislahan unsa may iyang gida kamera og iyang mga tao nga mo video sa iyang gibuhaton din wa gani magdabisa na lang usa ka timba nga tubig sarang makatambal sa gibati nining kauhaw sa kaislahan.
Ang iyang gibuhat mao ra gyud ang pagsunod-sunod kung asa mulakaw ang congresswoman Diaz Dakbayan sa Lapu-Lapu kay iyang sundon og ang kunon ang gibuhat ni congresswoman pa sa dasa. Busa kamo ayaw gyud kamo pagpalipat mga upunganon. Isilsil sa inyong tagsa-tagsa kakasing-kasing ang tinud-anay nga mihatag og mihuras kaninyo. Ang tinud-anay nga mihatag og ayuda kaninyo dili lang sa mga senior citizen ngadto na sa kabataan. Ha? Si Congresswoman pa sa gibuhat niya ang tanan nga pagserbisyo sa mga upunganon. Itandi ang gibuhat ni Congresswoman para sa dasa ni anang gibuhat ni Mayor Pulbura og Utok Diaz Dakbayan sa Lapu-Lapu. Ha? Kung limpyo pa kag kasing-kasing, kung wa pa kay toyo sa pagpanlimbong sa upunganon, nganong gitikas man nimo ang eleksyon, nganong wa ka man mubuhat og parihas. Ha? Gilingla nimo ang upunganon Mayor Tagulilong Ahok Angkon Chan. Maunay tinuod nga imong gibuhat dinha sa upunganon. Ha? Imong gilingla ang upunganon, imong giilad ang upunganon, pinaagi kunuhay sa imong bayanihan project sa kabarangayan, diin imo pang pangkuliktahan ang mga membro niini. Nga matod patag 300 pesos. Unya, ang kanang bahas o graba, donation lang kana sa mga howler nga mukuha og sticker din ha, nga mubalor lag 450 matag sticker og padunito nimo. Di nimo i-release ang sticker kun dili mububo og usa ka dump truck nga bus og usa ka dump truck nga graba og usa ka dump truck nga napog. Maunay imong gibuhat aron sa ingon linglahon ang upunganon. Ha? Ingon ni ana ang gibuhat ni anang inyong Mayor Diaz Dakbayan sa Lapu-Lapu ang paghakot sa panudlanan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, ang pagpaborot sa mga presyo sa sa bugas og uban pa nga gipamalit ni ana aron lang siya makakwarta. Kanang mga masakit og coronavirus nga dili gyud katong suwat gay na nga dili gyud ibutang sa proyekto nga gibuhat sa DPWH. Anha gyud ibutang niya sa Hopes Dome kay aron sa ingon ang Parklands ang iyang paryente maoy mag-supply og ang kwarta nga budget iyang kuhaon og mao na nga managhilak ang mas nga sakit hangtod nga mga matay na lang pangkuyapan ang mga masakit og coronavirus dinha sa Dakbayan sa Lapu-Lapu kay ang inyong mayor si Mayor Ahok Tagulilong ang iyang ginahuna ang iya ragyong kaugalingon. Mauna nga kamong upunganon usbon ko balikon ko kini nga tan-awan ninyo ang tinuod nga nagserbisyo dili lang kaninyo kundi sa tibuok upunganon nga nakalibot sa 30 na kabarangay si Congresswoman pa sa dasa nga bisan sa kagamay sa iyang budget iya gyud kining naapod-apod og nabahin dinha sa 30 ka nga barangay sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Mao na nga tan-awan ninyo mga upunganon ang tinuod nga naghatag og serbisyo dinha
sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Ayaw kamo. Ha? Nalingla na kamo. Nailad na kamo ni atong 2019 o karong 2022. Ayaw na kamo. Pagpailad pa. Barugi ninyo ang inyong tawhanong katungod aron mahatag ninyo ang inyong butos sa tinuod gayod nga nagserbisyo kaninyo. Ang mga radasa. Si Congresswoman pa sa dasa maoy tinud-anay nga naghatag og serbisyo. Ha? Nagpalapad sa kadalanan dias dakbayan sa Lapu-Lapu, nagpalawom sa mga drainage dias dakbayan sa Lapu-Lapu aron dili na ang dakbayan mabahaan dili parehas kaniadto sa sinugdanan nga ting-uwan nga gipasagdan lang kamo ni anang mayor dinha. Ha? Ang saad niya wa gi usa nga natuman. Si Congresswoman Pasardasa maoy nagbuhat og mga drainage aron di na bahaan ang dakbayan sa Lapu-Lapu ug nangahuman na ang mga drainage ug kanang uban nga hapit na nga nangahuman ug ang dakbayan sa Lapu-Lapu karong umaabot ting uwan dili na kana mabahaan. Ug tan-awan ninyo, ha? Ang tinuod nga namuhat ni ana. Kanang sa Lapu-Lapu City College, si Congresswoman Pasardasa ang nagmuhat ni ana. Lakip na kanang hospital sa Karahay, ang mga radasa maoy nagbuhat ni ana. Mao na nga awhagon tok ko kamo mga kaigsunang upunganon nga maghiusa kita, dili kita magpalingla sama sa gibuhat ni ana nga mayor karon dinha sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Ha? Mao na mga kaigsunan, lumad upunganon nga si Congresswoman Pasardasa ang 30 ka mga barangays des dakbayan nalibot na ni Congresswoman Pasardasa diin ang tanan na alagaran na serbisyohan na hatagan sa serbisyo lakip na ang proyekto dinha sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Mao na nga isilsil nato sa atong tagsa-tagsa kakasing-kasing ang tinuod nga nagserbisyo sa dakbayan dias dakbayan sa Lapu-Lapu si Congresswoman Pasardasa. Ang buhay ng mga kaigsunang upunganon ko, iwaling na ko og makadiyot ang akong isyo nga ri sa dakbayan sa Sugbo. Diin na usab kining mga kritiko ni Mayor Edgardo Lavilla nga naghatag usab og kaguliyang karon panahona. Kay di ay mensahe ni Lavilla nga ginganlan na kini og aggukoy ang mga kritiko. Kay panahon kaniadto sa ECQ pata, dili gyud mo makadungog kung asa sila. Mura kinig agukoy na nuksok sa lungag. Unya karon nga MGCQ na kita pirti ng sabaa na. Saba na kayo. Mao na nga kining ilang accusation, it remains me of the agukoy nga naa gani ang ilang gikahadlukan suksok sa lungag. Iniglakaw na silang gikadlukan, maupay ipanggawas, mauna sila karon nga puwerting nang nagsaba-saba. Where were they when we were fighting hard with this pandemic? Mao kanay mensahe ni Mayor Edgardo Lavilla sa dakbayan sa Lapu-Lapu, nga hilabihan nga nakabuhat sa tinud-anay nga mga gimbuhaton isip usa ka mayor gani ang barangay buot sa Bukirang barangay. Doon na kani
buhaton kanang drainage bridges kay dugay na kuno ang dakbayan sa Subo nga nahimong high urbanized city og aduna pay mga dapit nga angay wa gyud mabutangi kini og kanang bridge mo na nga pinaagi ni City Administrator Floro Casas. Duna na plano kini nga ang Bukirang Barangay sa buot duna na kini bridge nga pagahimuon. Mao kana ang gipamuhat sa atong mayor sa dakbayan sa sa Sugbo, si Mayor Edgardo Labilla. Og niya pa iyang mensahe nga ang hospital sa dakbayan sa Sugbo, ang CCMC, duna na kini dugang pang kwarta nga ikapataas kay paabton man ni og Gis Indana ang City Hospital sa dakbayan sa Sugbo, og karon gibadjeta na ni Mayor Edgardo Labilla alang kini sa Sugboanon nga maka serbisyo nga tinud-anay nga Sugboanon. Mao na og labaw sa tanan nga ang atong mayor nga wa gyud kini magpabaya panahon niining pandemic kay iya pagani nga niya ang iyang mensahe. We open a new vaccination site in Cebu City today at the University of Cebu Senior High School private campus along with the start of a Pfizer vaccine inoculation for priority sector. Nagpahibaw usab si Dr. Jeffrey Evionis nga pangu sa Cebu City Health Department nga sa maong vaccination site lang usa makapabakuna og Pfizer sa pagkakaron since official from ang Department of Health Central Visayas DOH7 have agreed to have it there. Aside from duol na ang UC it is private campus sa opisina sa DOH7 kundi gi-store ang Pfizer vaccine. Accessible food ang mga ospital gikan sa maong vaccination site. Sa mga buot magpabakuna nga part sa atong priority groups, please registered at https BIF Cebu City Government.ph speeds registered and wait for confirmation takes alang sa inyong schedule ang vaccination site nga inyong adtuan. Mao na kanay gipamong ni Mayor Edgardo Labilla mga kaigsuonan nga Sugboanon nga pinaagi ni City Administrator Floro Casas na mugna ang tanan nga ang karong umabot mabaksinan na gyud ang tanan nga lumulupyo sa dakbayan sa Subo. Napailain nga mensahe ni Mayor Edgardo Labilla, we had another week after having accomplished a lot at last week in our continuing fight against the pandemic, an ongoing effort of the rebuild our community from the economic problems caused by COVID-19. As we welcome a new week, it's one of the performing our respective roles and responsibilities. Let me stress the importance of positive outlook on life, and it's the way we do things. It's called to mind and quote attribute to editor Charlene Folchiver. Amo ni mga kaigsunan ang mensahe ni Mayor Edgardo Labilla nga ang Pfizer nga naabot sa dakbayan sa Sugbo mao kini karon ang gikuan nga magabakunahan na ang tanan. O balikon ko ang City Hospital duna na sa lain pang budget alang sa pagpatiwas gayod
nga karong umaabot nga mga adlaw inyo na makita ang dakbayan sa Sugbo ang hospital nga moabot na kini sa GIS Indanas. O gani karon ang City Hospital nagserbisyo na kini sa atong mga kaigsuonan dinhi sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Mao na mga kaigsuonan nga ang gipamuhat sa atong mayor sa dakbayan sa Lapu-Lapu nga iyang gitan-aw ang Suboanon, ha? Dili parehas ni anang mayor sa dakbayan sa Lapu-Lapu nga iyang gitan-aw ang iyang kaugalingon kung unsaon nga pabusog niya ang iyang kaugalingon, ha? Nga mapaburot niya ang iyang panudlanan nga gigukod ang upunganon. Mao na mga kaigsuonan, ha? Nga kita nga upunganon nga nakaibaw gayud kung giunsa kita ni anang pagduma karon ni Mayor Tagulilong og proyekto dias dakbayan sa Lapu-Lapu, ha? Ay di ta mutugot nga mapun-an pa kanang iyang mga kayamanan, kanang iyang mga mansyon, kanang iyang yachts o kanang iyang mga luho nga mga sakyanan nga naangkong karon. Kay moabot ang adlaw kung masublian kana mabangkaruta gayod ang dakbayan sa Lapu-Lapu. Mao na ato kana siyang tan-awon, atong isilsil sa atong tagsa-tagsa kakasing-kasing ang tinuod nga serbisyo sa mga radasa diin ang 30 ka mga barangay sa dakbayan sa Lapu-Lapu nalibot na ni Kongresuman para sa rasa ug ang tanan nahatagan sa mga ayuda sa dakbayan sa Lapu-Lapu. O dinhi mga kaigsuonan, pupos na ang atong gisaw-an nga tulumanon pagmata katilingban o sa dili pa ta manamilit ako sa ning ihatag ang sponsor ning tulumanon, Sirao Pictorial Garden nga giduma kini ni Roger Archival Buntuyan sa Sirao, Cebu City, ug ang Sirao Pictorial Garden abli kini alas 10 sa buntag alas 7 sa buntag hantod sa alas 10 sa gabi sa adlaw Lunes ug sa adlaw nga Biyernes. O ang Sirao Pictorial Garden sa matag Sabado ug Domingo abli kini alas 7 sa buntag hangtod na sa adlaw sa alas 12 sa gabi sa Sabado ug Domingo. Gipadak-an ni Roger Archival Bultuyan ang serbisyo sa Sirao Pictorial Garden aron ang mga kaigsunan nga buot mo tan-aw sa maanindot nga talan-awon sa Sirao Pictorial Garden makaabot jud kini, ha? Mao na nga adto kamo sa Sirao Pictorial Garden aron makakita kamo sa maanindot nga talan-awon sa original Sirao Pictorial Garden. Montenegro Skin Clinic o ginguman ni Charito Lopez nga distributor sa Singular Products. Dundee Engineering and Construction Services sa Cordoba, Cebu, owned and managed by Mr. Dundee Stinyoso. Barangay Captain Tata Ibaristo Dihayko, Barangay Captain sa Mactan, Lapu-Lapu City, ug umaabot kini nga City Councilor sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Mactan Pawn Shop, ginguman ni Barangay Captain Regina Ibanez sa Luok, Lapu-Lapu City. Honorable Lorna Suronio, Barangay Captain sa Buaya, Lapu-Lapu City, og Honorable Mary Jean Kahilog, Barangay Captain sa Ibo, Lapu-Lapu City, og Honorable Arcelito Titing Piho, Barangay Captain sa Kalawisan, Lapu-Lapu City. Isay Heavy Equipment Maintenance and Rental sa Purok Nangka, Kabangkalan, Hubay, Liluan, Cebu nga giduma kini ni Angelito Cobilo. Dion Motor Traders nga giduma kini ni Juni Kabatingan. Ang Dion Motor Traders na kini mutang diya sa San Siangco Street, Cebu City, ug duna kini sangang buhatan sa Consolacion, Compostela ug sa Danau City nga giduma kini ni Juni Kabatingan. Honorable Edi Gabunada, Barangay Captain sa Sirao, Cebu City. City Administrator Floro Casas sa Cebu City, ug ingon man ang atong malantip nga mayor sa dakbayan sa Sugbo, si Mayor Edgardo Lavella. Okay, okay mga kaigsunan,
di nilang kutob na tapos na ang tulmanon pagmata katilingban o manamilit na ko sangan sa station manager nga si Erwin Ibarita o si DJ Kikik ang technical department o kini si Jerry Leonardo alang sa Bisdak Radio, ang online radio sa mga Bisaya. Kay sa Bisdak Radio, sikat ka. Iputan. Gisuportahan po ng mga musikerong Bisaya. Kay mauni ang online radio sa mga Bisaya. Sa Bistak Radio, sikat ka! www.bistakradio.com Ang online radio para sa tanan, siguradong imong laay di mawagtang. Busa maminaw na sa Bistak Radio, imong madunggan imong mga paborito. Nga mga tukang busa, paminaw na sa Bistak Radio. Tune in na ta, nagsuporta sa musikerong Bisaya. Diri sa Bistak Radio, kay sikat ka. Kitang tanan kay lingawon bungtag hangtod gabi. Huwag pinalabita doon, tas mga DJ ano na tay makakunan sa ilang sugilanon sa balita musika o sa relihiyon. Magsadya kauban ang Bistak Radio. Kung ikaw mo request po karon na diretso. Kalipay yung kasakit kita kay uban. Kung kita magpatambag kita mahuwasan. Kini ang online radio nga masaligan. Dilig yun ikamahay kung sila ang makauban. Sikat ka ayo ka ikaw diri ang bida. Samot nag-ipatukar ang imo ang sunata. Mausige na pag-tune in na. Bisag asa makapaminaw ka. Naana diri tanan kung maminaw ka. Kay sa Bistak Radio, sikat ka. Ang online radio para sa tanan, siguradong imong laay di mawagtang. Busa maminaw na sa Bistak Radio, imong madunggan imong mga paborito. Nga mga tukang busa, paminaw na sa Bistak Radio. Tune in na ta, nagsuporta sa musikerong Bisaya. Diri sa Bistak Radio, kay sikat ka. Ang online radio para sa tanan, siguradong imong laay di mawagtang. Busa maminaw na sa Bistak Radio, imong madunggan imong mga paborito. Nga mga tukang busa, paminaw na sa Bistak Radio. Tune in na ta, nagsuporta sa musikerong Bisaya. Diri sa Bistak Radio, kay sikat ka. Hi, this is DJ Chen of 98.1 Muse Radio Tayasan, and you're listening to Bisdak Radio, ang online radio sa mga Bisaya. Kay sa Bisdak Radio, sikat ka! Kasikas ni Attorney Ray Gialon, alas 6 hangtod sa alas 8 sa buntag sa Bisdak Radio. Kasikas ni Attorney Ray. Kasikas ni Attorney Ray. Sayo sa kabuntagon, way laing paminawon. Kasikas ni Attorney Rialon. Mga balita ug mga isyu karon, kompleto Ricardos ang iyang tulumanon. Yo Attorney Rialon, sayon kayong duolon. Kung doon na kay problema, iya dayong sulbaron kay public service. Ang iyang tulumanon, maoy paborito sa mga subuanon. Sumbunganan sa mga ginlupigan, iyang uting kayon ang mga kahiwian. Ang mga isyu, may labot ang katilingban. Dili pa ugmaan, pangitaan o kasulbaran. Iyang sawayon ang mga baglungon, mga buutan iya kining daygon. Ang mga isyo iya kining ayagon. Kay dili gusto binuang si Attorney Rialon. Kasikas ni Attorney Ray.
sayo sa kabuntagon, wala ing paminawon. Kasikas ni Atty. Rigalon. Mga balita o mga isyu karon, kompleto Ricardos ang iyang tulog. Problema, iya dayon sulbaron kay public service. Ang iyang tulumanon, mao'y paborito sa mga subuanon. Sumbunganan sa mga ginlupigan, iyang uting kayon ang mga kahiwian. Ang mga isyo, may labot ang katiliman. Dili pa ugmaan, pangitaan o kasulbaran. Iyang sawayon, ang mga badlungon. Mga buutan, iya kining daygon. Ang mga isyo, iya kining ayagon. Kay dili gusto binuang si Atty. Rigalon. Sikas ni Atty. Rhea. Kasikas ni Atty. Rhea. Yo, kasikas ni Atty. Atong ipermanente, magsugod alas 6, Monday to Friday. Monitor sa FB, updated mo permi sa mga balita, dili mo mauwahi. Samtang kamo na mahaw, kamong tanan matagbaw. Kung ano na mga isyu nga inyong ipaminaw, kung doon na mo'y problema andang siyang maminaw. Atty. Rigalon inyong kauban matag-adlaw. Bisdak Radio, mauni ang uso, alang kaninyo, andam mo serbisyo. Soliran sa Sugbo, pangitaan o kayo. Atty. Rigalon, nagpakaban na kaninyo. Kasikas, singgit sa mga Sugbuanon. Kasikas, atong paminawon. Kasikas, maayong tulumanon. Kasikas, ni Atty. Rigalon. Kasikas ni Atty. Rhea. Kasikas ni Atty. Rhea. Mga kabisdak, nangita ka bag mo duplicate sa imuhang mga yawi? Aniya na ang JJJK Services. Nag-offer sila og K-duplication sa tanang klaseng yawi, car remote and K-programming, car smart K-duplication, car remote shell and battery replacement. Doon na po sila yung mga K-chain o K-holders, 24 hours lockout services, ug mo home service po sila. Adto ang ilahang mga branches sa South Mall Centre Tabunok Talisay City, Shopwise Mambaling, City Mall Danau City Cebu, Alturas Mall Talibon Bohol, Island City Mall Tagbilaran City Bohol, dool sa Fixed Right Hardware. I-visit o i-like ang ilang Facebook page nga JJJK Services ug tawaga or i-text ang ilahang cell number 0910-178-5393. Again, 0910-178-5193 ug 0915-386-3639. 0915-386-3639. JJJK Services. Ikaw ba'y nalulungkot, naiinip na babago? Ikaw ba'y napapagod, araw-gabi puro kayo? Buhay mo ba'y walang saysay? Mga kabisdak, aniya na ang mayong balita alang ni adtong mga mahiligon sa pagbiyahe. Ang Bisdak Radio mo recommend kaninyo sa My Cebu Travel and Tours. Ang My Cebu Travel and Tours nagtanyag sa ilang mga serbisyo sama sa hotel booking, international and domestic airline tickets, Cebu and international tour packages like Singapore, Thailand, Vietnam, Cambodia, Korea, Indonesia, Malaysia, Macau, and Hong Kong. Honeymoon tour packages, educational tour, both domestic and international, van and car rentals, passport and visa assistance. My Cebu Travel and Tours, matawag sa cell number 0925-453-8882. Ayaw kalimot alang sa inyong safety nga pagbiyahe. My Cebu Travel and Tours. Biyahe tayo mula Basco hanggang Ulo nang makilala ng gusto ang ating kapwa Pilipino. Halika, biyahe tayo nang ating makita ang ganda ng Pilipinas, ang galing ng Pilipino. Hi, this is
DJ Chen of 98.1 News Radio Tayasan, and you're listening to Bisdak Radio, ang online radio bahay sa na mga masikip, Bisaya. Kay sa dahil Bisdak ko Radio, dadikit. sikat ka! Dikit ng dikit, dadikit, dadikit, dikit ng dikit, ang sikip-sikip. Kaya buti na lang, liwat na, dito na, bahay na, malaki. Salamat daddy ko, nasa Camellia na tayo. Iba na sa Camellia. For inquiry